everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. RJ, Yes, sir. usa ka sa kong sangunan sa pagpangita aning Mr. Garfield. Yes, sir. Ikaw may akong sangunan tungod kay dili po sab kayo tunog ang imong pangan. Wa ka pa kayo maili. Yes, sir. O kinahanglan nga magpantay ka usab kanunay sa imong magalakan. Tungod kay dili ba sa basta kining mga tao nga atong kipangita. Manikamot ko kutob sa kong mahimo, sir. O dili lang kay si Mr. Carpio, ang paningkamutan ni mo nga mailan o mahibawan kung asa. Laki po sa nini, kining Berting Cobra. Yes, sir. Niyan ako. Sa mga dapit. Mga squatters. Mutipon sa mga standby. Mulingkod sa mga imnanan. Musagol sa mga nagsugal o baraha. Ug nagsulob sa yanong biste. Sama sa usang standby. Asa ko sila pangita. Si Mr. Carpio o Berting Cobra. Buwan ka? Tikasan ka buwan na ka. Ikaw may tikasan! Kini mo at! Na nagrambol na. Saan ko daw? Ha? Saan ko ka? Ay, patangan! Ba't ikaw nila? Nidagan ako sa. Kung nayapaingon ako, gigukot sa usa. May dang kutsilyo. Kukuni ka! Kukuni ka! Oops! Ako may gikunita ni mo ba? Ay, kamaya mo na ko taming. Iya kong dugabon. Uy, nayabag na. Hoy! Masalipot mo ka na doon! Kaya dugab! Dugab! Gusto ka magagdugab! Eh, dugab na yun! Dugab na yun! Brad, huwag ko'y nabot ha. Ayaw patay ka pununggap. Ako'y maiko! Apilot ka! Ha? Iya! Oops! Eh, mamatay ko, Brad! Uy ko! Mamatay ko, Brad! Kailan ba'y patya? Kailan ba'y patya? Nisipatay mo kontra. Buhian ka! Animal! Nakadagan! Ito na, niparayon siya sa pagkukod. Nainanin daw isda. Uy, naang akong paborito ng isda. Katambak. Day, pilang kilo ano yung katambak? Ay, 280 ang kilo. Oh, mahal man. Asa, nay, barato ni mo, ako'y padlit. Uy, labas pa ni Day? Ay, labas pa na ni mo, do. Kalisuras mga tindera diri ni. Tanawa ng hasang, do. Puwa pa kaayo nis imong mata, oh. Salamat, Day. Salamat. Ini ginahan mo palit. Pili na lang. Upanayon ko sa unahan. Ay bawa ka, RJ. May sagyon sana ko gukay diha sa atong gallery. Wa ko'y file anin doa. Nining Mr. Carpio o nining Berting Cobra. Mura di tanig nangita og dagom taliwa sa loud, sir. Pero doon ay mga pamagi. Yes, sir. Una, mao ang mga tao nga atong nadakpan. Makakuha ta nila og mga impormasyon. Ikaduha, sa matag barangay, ang kadaghanan karon sa barangay, sir, doon na sila'y barangay profile ani nila. Apil na tigali ani. Ang mga dagway sa mga tao nga mukuha og barangay clearance sa ilang barangay. Doon na mga pictures. Okay, okay. Pero amo na nang kibuhat. Business Comelec. Pero malisod. Kay ang nahibawan, Mr. Carpio lamang, way kompletong pangan.
taas nga proseso. Pero dili ta mo surrender, sir. Maningkamot ko nga may mahimo ko sa imong gi-assign nako. Good, RJ. Good. Oh, may nanawag ni mo. Ang akong misis. Oh, Commander. Yes, sir. Hello? Di na may sa pandalan. Dili ko na mo sugat na mo. Oo, muanan ako. Sugaton to mo. Oh, basin og masuko ang imong kauban ron. Mag-away unya mo sa imong kabit. Maris. Kana kinang mga asawa. RJ, ilabi na magkabana o gwapo. Sama ni mo. Sir, Mao ka na problema usahay. Basta ipakatawat ang gwapo. Pero may kitang silusan sa atong asawa. mau ba, sir? Sige, sir. Ako nang ito ng ako asawa. Sugata na yun. Katingali, itsahan kag iring. Iring, sir? Iring. Ako bitaw, itsahan ko permig iring sa kong asawa. Mga usahay makakita mo nga daghan ko kinaurasan. Sir. So, dili ka mo nag-operate kang kulot. Mao ba? Meaning laing grupo ang mitipik kang kulot. Okay. Salamat, partner. Bye. Batud pa sa kong kontak. Within the uniform, wa sila. Maghimo og lakang patok ang kulot. Ug dili sila nagtipi niini. Kung maukinsa man ka, ug nganong gilambigit man ang akong anon. Ug ano sa pag-call off sa tanan. Nakiba akong simpak akong gilistan. Para way kontak kang pisan kinsa. Ako lang ang makakontak. Kung kinsa man ang gusto na kong kontakon. Pwese! Wa pagkid mo abot ay. Basin og naglisod og pananghid sa iyang kapit. Ay, dili man gyud ako magduda ba? Basta tarungon lang ko. Oh, si RJ na lang niabot. Maris. Oh. Asa ang imong kabit? Kabit pa taon. Uy. Wa taon, Maris. Uy. Wa. Oh. Ang bilis si Inday, be. Ako'y ko gusto niya, be. Ayaw lang. Mailahan niya kang minyo ka. Iyo, good, anak. Good. Ikaw ba? Iyo, anak. Matias sa dani, be. Ang bilis si Inday, be. Yun na. Hay, si Rudy. Ikaw ko sa? Uban man mi. Pero tuwa pa, akong gisugo. Gipapalit na ko og gatas. Mao ni nga akong giabangan nga pay. Gamay ra. Pila may abang nimo dire? 2,000. Nya, nangipos ka dire? Kanang wa ko'y makita? Sumihipuson. Imo bang gihipos ang mga gamit sa babae? Paita sa dani, eh. Murag, wala ko magagusto ng imong mga gipanulti da. Hapit na maulbo ng kaspan ako. Hapit na, Maris. Nga naman kuno.
Inay nga dasigon ta nimo. Imo naman mo untang hatagan og labad sa o. Hilabihan ka seryoso na ako dire sa akong trabaho pero ikaw lain kay imong una-una. Dungagan nimo ang labad sa akong o. Unsa? Labad pa rin itong o. Pagpangita rin mga labad sa katilingban. Bunan pa ng silos ni mga wagyod tao hinungdan. Gisukod ta lang ka. Tungod kay nahibaw ko nga daghan ang mayabag nimo. Unsa? Nayabag man gani ko nimo. Ang uban pa ka. Unsa? Ikaw ba? Saman. Lain na ni makaitok man sa buot. Uy! Gusto na oy. Hunungon ta na ni. Gitiawan ta lang ka. Tiaw. Bati man ang klasihas tiaw. Tanawar ko, seryoso ko diri sa akong assignment. Pagpangita aning mga labad sa o sa katilingban. Aning o sa sindikato. Mr. Carpio. O kining gingan nagbirting kubra. Punan pa nimo. Archie, Di na gid siya makontak. Siya na karon ang mitagos lang. Siya na usab karon ang gihasol sa kahadlok. Herbert, Gusto ko mag-abot ang among daan ni Mr. Carpio. alang sa unsa pa man. Aron sa ingon mahulong na ang pagdabay sa among mapangan. Usa lang ang mubarog kanang. Siya ba o ako? Herbert. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.